Mga igsuon sa ato ang panagtigom karon ng atong Ginoong Hesukristo nagkikinabi na usab kanato pinaagi sa mga pulong nga atong nadungog sa mga pagbasa karon. Unya sa iyang pagpakihinabi kanato naghatag siya og mensahe o ehemplo kung unsay may tabo kanato kung magmatinumanon lamang kita sa iyang kabubuton o kasuguan. Gipadayag usab sa atong Ginoong Hesus nga kita gigasahan o mga nagkalain-laing talento pinaagi sa sambingay nga atong nadungog sa ebanghelyo. Gipakita usab ni Hesus kanato kung unsay may tabo sa tawo nga dunay talento apan wala niya gamita kini sa husto. Mga igsuon, kung magpaantaw kita sa atong mga pagbasa karon, unya ato kining tan-awon sa mata sa pagtuo, or in other words, ato kining pamalandungan, adunay duha ka kinaiya nga atong makita nga mitumaw nga daw sama sa inanay nga paggitib sa Bitlisyo sa adlaw sa kabuntagon. Ato kining makita diha sa mga sulugoon nga gipadayag sa atong ebanghelyo karon. Ang una o ikaduha nga sulugoon. Ang ebanghelyo nga ako ang gibasa mao katong shorter lang. Kaya ang usa taas na kaayo. Ako lang gipamubo. So dunay duha ka sulugoon nga mamahimong ato ang kapaingan o maayong panig-ingnan nga atong makuha diya kanila nga nagbuhat sa mga katungdanan nga mao ang pagpalambo sa gasa nga ilang nadawat gikan silang agalon nga kundiin mao ang gusto sa agalon nga may tabo. Tulo kini ka sulugoon. Ang duha ka sulugoon nagpakita og maayong panig-ingnan. Apan ang ikatulo nga sulugoon wala magbuhat subay sa gitinguha o gipasabot sa agalon. Hinunua ang maong gasa nagpabilin nga wala mo lambo. Wala magamit tungod kay iya raman kining gitaguan. Iya raman kining gilubong. Wala niya gamita aron mo lambo. Wala siya maghunahuna bisan na lang sa paghimo og paagi aron mahimuot ang iyang agalon o kaha sa pagpalambo niini. Sa pagpaambit usab dinhi ngadto sa uban. Maong napungot ang agalon. Busa sa iyang kapungot, bisan unsay anaa kaniya nga gamay, gikuha kini sa agalon o gidugang ni adtong ana-ana nga milambo nga mga gasa, milambo nga mga talento. Ang gamay gikuha o gidugang ngadto sa anaa pagayon. Na mga kaigsuonan ko ni Kristo, kini nga sambingay nagtug-an kanato nga kitang tanan matag usa kanato gigasahan sa Ginoo o nagkalain-lain nga mga talento base sa atong kapasidad aron kini magamit diya sa tuwang pagpakiglambigit. Una sa tanan, pagpakiglambigit ngadto kaniya. Ikaduha, pagpakiglambigit diha sa tuwang isig katawo. Diba matag managlain ang mga talento nga atong nadawat gikan sa Dios. Adunay maayong mukanta, adunay maayong musayaw, adunay maayong mamaba, adunay maayong mangulo diya sa katilingban. Apan giunsa man nato kini paggamit? Ato ba kini gigamit aron kita malambigit ngadto sa Ginoo? Ato ba kini gigamit aron kita malambigit diya sa tagsa ka mga kasilinganan o sa mga kaigsuonan? Walay gihikawan sa Ginoo sa talento. Matagusan nato unique ang atong mga talento nga gihatag sa Dios. Apan kasagaran wala lang kini nato gamitan diya sa paggamit nga ikapahimuot sa Dios. Now sa ato pa kinahanglan di ay nga kita mahimong responsable
sa atong mga talento o sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanato. Aron sa panahon nga iya na kining paninglon, andam kita nga mudunol niini. Proud kita nga mo presentar niini ngadto sa Ginoo. Ginoo niya, milambo ang imong talento nga imong gihatag kanako. Milambo ang gasa nga imong gipaambit kanako. Unya diha pa lang daan sa atong kaugalingon, ato nang masinati ang kalipay nga hilabihan. Sa ikaduhang pagbasa sa basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Thessalonica, nagpahimangno usab kini kanato sa pagpangandam kay wala kita nasayod sa pagbalik sa Dios. Kay ang Dios moabot sama sa usa ka kawatan. Kini mapakita kanato sa atong paggamit sa atong talento sa paagi nga responsable kita sa paggamit niini. Wala kita masayod kuno sa moabot ang Dios kanato. Apan pinaagi sa atong mga talento nga gihatag sa Ginoo kanato, ato kining magamit diha sa pagpangandam kanunay sa atong tag-sa kakaugalingon. Pasidaan kini kanato, ilabi na gayud sa mga gitahasan o mga katungdanan diha sa katilingban. Ang Dios nag-awag kanato sa pagpalambo sa atong mga gasa, pinaagi sa paggamit niini alang sa kalambuan sa katilingban, alang sa kalambuan sa syudad, alang sa kalambuan sa probinsya o sa nasod. Gitagaan kitag katakos nga mangulo, gitagaan kitag mga talento nga mamahimo kitang maayong panigingnan. In other words, gigamit kita sa Ginoo nga mamahimo kita niyang instrumento. Instrumento siyang gugma, instrumento siyang kaluoy, instrumento sa pasaylo. Busa atong gamiton kini. Ang atong mga katakos nga ikan sa Dios, ato kining gamiton nga ikapahimuot sa Ginoo. Dili nato kini taguan sa atong kaugalingon lamang. O baka dili nato kini idinalo diya sa uban. Dili kita maghinakog niini. Nganuman, gihatag kini sa Ginoo. Ang mga gasa nga na nato, ang mga talento nga na nato, gihatag sa Ginoo nga walay bayad. Libre kani nga gihatag sa Ginoo, nan ato sab kining ipaambit nga libre ngadto sa tuisig ka tawo. Ato kining ihatag nga libre ngadto sa tuisig ka tawo. Ilabi na ni ato makaigsuonan nga nanginahanglan. Mao kini ang nasinati sa buutang asawa nga gisaysay sa atong pagbasa diha sa sulat sa panultihon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas. Ang asawa nga sa kanunay nagtuman sa kabubuton sa Dios o giya kining gipakita diya siyang bana pinaagi sa iyang pag-atiman sa tanang panahon, buhaton sab kini sa bana ngadto siyang asawa. Kung iyang ipakita, iyang gamit, iyang talento, diya sa pagpadayag, nga siya tinuod nga Kristiyanos, ang bunga niini, maayo sa ang bunga niini, o kita mismo makatagamdam usab sa mga maayong bunga, sa itong mga maayong panigingnan, nga gipakita, kay kini ikapahimot man kini sa Ginoo. Now mga kigsunan ko diyan ni Kristo, o sa may hagit ka nato karon, o sa may hagit ka nato, nining mga grasya o mga gasa nga gihatag sa Dios kanato, saon man nato kini paggamit. Now giawhag kita sa Dios sa pagpalambo niini. Giawhag kita sa Dios nga ato kining gamiton diya sa paggamit nga ikapahimuot kaniya. Dili nato kini taguan, dili nato kini ihinakog. Kung maayo kang mukanta, gamita ka na sa pagdayeg ngadto sa Ginoo. Kung maayo kang musayaw, gamita ka na. Ngang Diyos mahimuot kanimo. Kung maayo kang mangulo diya sa katilingban, kung naduna kay lantip nga mga panghuna-huna, gasa ka na sa Dios, gamita ka na. Nga imong isig katawo, imong magiyahan, padulungad to sa matarong nga dalan. Dili kina nimo gamiton nga mga tawo, ikaw no'y hinungdan, nga maglaglag kanila, ngadto sa kadautan. Kay matod ba ang Ginoo, nga kung ikaw mo hinungdan sa pagpakasala sa imong isig katao, mas maayo pa nga higtag galingang bato ang imong liog o gitambog ngadto sa dagat. Sa Hesus mo nagsulti ni ana. So makaigsunan ko ni Kristo,
Ang Dios nag-auhag kanato karon. Buhong kita sa mga grasya sa Dios. Buhong kita sa mga panalangin sa Dios. Buhong kita sa gasa, sa nagkalain-lain gasa nga itong nadawat, gikan kaniya. Then, ipaambit nato kana, gamito nato kana, alang sa kahimayaan, sa gingharian sa Dios, dinhi sa kalibutan. O hinaot pa unta, nga dili nato kinitaguan, hinaot pa unta, nga sa atong pagpadayon ng Santos nga misa karon, mangayo kita sa lamdag sa Espiritu Santo, aron sa ingon, atong ma-recognize kung unsa ang mga gasa, kung unsa ang mga talento, nga naa nato karon, nga ngayon nato ikapaambit, ngadto sa uban, ilabi na, ngadto sa nanginahanglan. Hinaot pa unta,